Hi guys! So continue ko sa ako ang gitahi ay ako ang git repair nga dress karon. Tahion na nako guys. Diba ka ni luag no? Iana na lang nako pagtahi bi kay ug luag. Pwede ra matangkas. Ako nang gitahi guys kay para maginahinay lang ta kay matuslukan unya ang akong kamot katulgon ra ba kay ko sa tanan jud. Ako na lang ning giagwanta guys kay humano na lang nako ni kay unya yag mata nako lahi na pud akong trabaho. Ato na lang ni agwantahon na lang din ni mahuman dali ra man ni. Balik mga kusturya eh. Anak guys, so dayon iana na to siya o iana para adto na punta diri sa pikas. Ala, ay naunsa na nga syakoy naman ni ay. Dili mao pagkakuan anaon lang dili lang nato iduot kay makuan na syakoy man hinoon ana lang di lang iduot o ana iduot kay masyakoy tuto mawala man ni syakoy ani makuan ni o ana ra ana mawala ng syakoy ana guys inaya nato ato ning tarong diri dapita kay matangkas unya ni mo bak to ono na pudta. Ana guys, okay na. Okay pa sa all right. So ato na rin ning ilak kay og gawa og ibutan og di ni magkadimaoron sayo na kaayo ikuan itangtang. Agohoy nanapuning tinahian nga masayop na pudtaning tinahian na ni ana na lang nato katulgon so kay kustanan ba naon sa man ni may katulgon man nang kung nag-inom ng kape. Ana atong ilak nanindog na pang balibo ay balibo naon sa buhok balibo gud uroy. Unsa na dai ko ani di ay na iguwang na. Kina. Dayon karon atong taason kay ihigot nato. Ana ba? Idubli-dubli higot kay para di matangkas. Katulgon kay sayong gigi kung ni mata ganina guys. Ay kabalo na mo guys, akong mata mo dumdum na gyud ni kung sang orasan mo mata. Alas 4 kapin mata na mao na nga. Kay gumagkaon na wako kainom og kuan karon bulak. Karong buntag nakainom ko bayabas pero bulak wala. Lamok ko niwang kayo. Karon guys ako na ning iana-ana kay human naman siya og tahi. Nasuot na nako ni guys ana o. Nundid na nako siya kuanan kuan gid ay siya sobra gid ay siya. Sobra gid ay siya guys. Kanin di ari tahion siya diri on. Kuhaan gid ay siya guys, kuhaan. Kani kuhaan nato ni para dili magbitay. Kuhaan nato ni kay kanina pala tong tahion. May kay ko ba? Kari na po datong tahion guys kay para masumpay na po siya kay nanubra man ato ang kuan. Nanubra ang ato ang garter. Guys. Ang gani kasi kabalo ko balo ra pud ta ni manahi. Di maunay ra binatog ko ang ato ang kagulingong dress kaysa magpatahi pata dito sa kuan.
Magbayad pa ta di pa magkadimao. May mantong unayon ra natog tahi guys kay para makita na to unsa may i-design ana ba. Mm. Mm. Katulog ng jud kay itong mata. Pero busog pa mga ay guys, oy. May oras nakakapinangaon mayon sa ni oras di ay. Nangaon ta alas 10 man ay alas 9 man to kapin. Unsa na di oras? Uy, alas 12 naman di ay. Banturang katulog na kay ko. Tulog ta ron ha. TV oy matulog ta. Ibali ng TV sa kwarto eh, tumaglantaw. Ang lakang. Saan mo natuto paghipos sa tungkol? Kusog man kayo ang init. Di ka ni mag-ulan. Naman na guys. So ato na ning putlon o ato ang ihigot na po diri. Ilak na to kay para dili matangtang. Na. Dahil napadyo ko'y tahion ani guys. Pero unya na nako tahion kay katulgo na kay ko. Na. Awa guys. Kani mo ni kung pangtahion o kani nga tangkas o kani o. O kana mo ni kung pangtahion ana na ako pagtahion. Muna na dayon. Okay na. Ang kinanglan gini siya tahion kay magkuan man ni. Na tahion daw. Na tahion. Ouch! Ako na ning hiposon do katulugon kay ko eh. Kani ilabay na ni kayo di na ni magamit lustrid na kay na. Don't turn on it. Tanawa kong saging guys. Alam ko kong saging. Yara. Na. Magpalit man jud dagang saging guys kay ngan no. Nag-diet baya siya guys kay para ug di ta mag-rice. Naratay saging. Simaon ug ato ang itulon sa tong tiyan para di ta gutoman. Ana. Ay sakit lagi akong likod man. Ang likod ngol-ngol. Ano ba? No. Ano kayo? Akong likod mangud guys, sakit akong likod guys, dili ako na ipahilot niya kay ngano. Di ko gusto maanad og hilot. Unya og hiloton pud ko niya guys kay magsigir ako katawa kay gilok kaayo din man kanang gilok nga sakit ba nga. Di ko ganahan, kadiyot ra kaayo man di ko ipaundang may paghaplas ra kay mawala ang panungot. Nana. Nya na ako ni tiwason kay natulog sa ako manamay. Pero ako pa ning tahion. Kay unya na ako tayo matulog sa. Wala pa di ka kalibang kanina. Manakog tahi, ay tahi. Repair, tahi na lang ni Unya. Ano, tabon na. Tahi na lang ni Unya, guys. Ang atong buhaton. Kay tahi na lang. Ang atong dress. O, diba? Indot kini nga dress, guys. Wa ni kapareha diri, guys. Paano nang isaon na guys, kanang gisuot sa manikin ba niya?
dito sa kuan sa Malaysia. Nya hilig man jud ko og kana bitang kuan guys, ang pang fashion nga mga dress, mga shoes, mga boots, mga bag ana. Muna guys, kung sa suoton sa manikin, ako gyud nang ipakuha guys kay mo gyud na akong paliton. Mingon sila nga last na lang man ni ma'am, na lang ni naimo abotay. Lisod pong magpaabot ako tong naimo abot bila ka adlaw pa ya mo abot niya. Hoy mga nako. Ingkob dili paliton ako na mamugos jud ko guys akong paliton hantud mahatag nila. Sa mga butik man ko mamalit dito guys kay nindot ang mga butik naman po yung mga mall dito. Tagasagaran man gud sa mga mall gud ang baligya kan ng mga mahalon mga branded ba mga Levi's, Nike, Polo. Ana na po ko mga ingon ana nga sanina guys nasad ko ana. Pero kana bang natay tuon nga mga event o kinahanglan bitaw mga inaani nga sanina. Mga dresses kinahanglan bitaw mga inaana kan. Magkuan ta. Mag long dress ta ka. Oh. Then ato dayon ipares ang heel. Dayon ato ang nindot nga bag. Okay na kaayo. Nya kay katulgon man kay kalibang na dito may. Kaon sa kusaging eh. Oh, hinog na kayo. Kanang dako ay nang kuan. Ay dako. Kana oh. Kani? Dili kana isa. Kana. Hinog na kaayo eh. Dagko kay kung napalit saging guys. Di magukuga na atong mga niwang nga saging. Sa sintaran na. Tanan. Di ko gan tong niwang nga saging guys kanang ituslo maguna nila sa kanabitan kuan nga dali ra mahinog. Akong pilion guys kanang dagko diyan. Dili ko mamili anang mangutanan ko kung suki kay suki naman nako akong kuan ani palitan. Mangutana ko niya asa tong wala natuslob og kanang unsa naga abono? Karburo. Aw karburo. Ingko dili ko anang gituslob sa karburo. Nya. Amigo na po kay nako akong gipalitan ani suki naman. Mo na itudlo niya kartote kana diha ka pagpili kay wala pa na nangatuslob sa karburo. Muna, moingon man siya pilian ng kanang lagom kay muna tamis ang mili og lagom. Oh mga dagko kay niyo lagom akong gipamili guys. Kay tamis mo daw ni tamis ang kaning lagom. Hinog na pud gani ni May mga dagko na akong gipamili guys. Sa manin ay panit sa likod si banana ani ba. Mukha og saging dili diretso sa kuan sa kaning kuan ilabay ang yung panit diretso basura. Na dagko kay na akong saging. Darato rang kilo ani guys agoy pistot. Kita tong virginity ani. Sa kong suki guys barato ra kay ni saginga pero diya ka sa mga protestan ng kilid-kilid mahal na kay ni guys na sa mga ang kilo ani na sa mga 50 o 60. Ito sa iya barato ra. Nya may man kay tam kuan mo. Unsa ni mo hangyo, di makahangyo dita. Odong amay. Sleep na. Akong mga doggy dogs food guys, kusuki mga og saging mo nang daghanon ako palit saging labaw na to kung kuan husky labrador. Mudumdum guys, ug magpamaha at pamahaw mo ka og saging. Yag mata na mo, makadungog siya nga naani nagkitaw-kitaw diri, mga saging. Yag panihapon, yag magkaon ni panihapon, mga saging silang tanan. Ang di kay mo ka og saging si Inday, beauty. Kay mo ka og saging. Kato ko ang husky labrador guys. Ang isa ka buok kadako kini saging guys, iya lamon. Nya. Pag human niya og kaon, mangayo na pud guys, ug di mo sa tagaan guys, maguba ang kanang screen na mo nga kon putahan. Karon minaw. Sibot sa minaw. Namo nang tagaan na lang gyud kay kung di tagaan impas ang atong screen nga portahan guys. Nalami lagi ang saging may ay.
Lagi. Basta dili kalburo ba lami kaayo. Ayaw ni ko ang kaluha may ha. Ako aning kaluha may. Naay gagmay guys. Oh, pero kani guys, ang gagmay guys, iya ra ni gihatag sa kuha free ra ni. Ingko kana kani dili na ni free dagko man ni. Kani rang gagmay gihatag niya. Insya ingko nga ragay po ko pakapim diha kay suki ra batag yan naan ako ba. Tagaan numpog ko. Yan ito. Kani oh. Tagsa silang dudong anak. Dagko kayo oh. Ito nang li si bots guys. Okay, nangayo og saging. Ara. Saging ang botsing na mo. Ang si dudong gamay nang ngili. Ang duha nga buhaya kay saging. Gitagaan ng daddy. May ikuan nga makaon yung dudong may. Ang gitagaan na pa isa. Kana di kay na mukaon si Dagol, si Inday po dili kay na mukaon sayangan ra na niya guys. Ang kusog kay mangaon kana si Dudong Gamay ug si kuan ang mag-ama. Anak man na ni bots guys si Dudong Gamay. Pero ang iyahang height naliwat ni Inday Beauty ang iyang balhibo ug ang iyang agtang diri naliwat sa iyang papa. Sa iyang mga lulo kay Labrador ba naliwat sa Labrador iyahang kuan. Ang iyahang balahibo. Ang iyang agtang Labrador kaayo. Kaunta guys. Gabi pa na ko nagipalit guys. Paborito po ni banana. Me. Dahil kalapati oh, bigas palay. Ingon nila guys, ang kalapati daw kung nasa balay sa inyo magpatong-patong anang gawas. Malas daw na ingon sa punsoy, ambot lang ay. Nga. Nakita na ko doon sa YouTube guys nga. Ang kana daw ko ng balay nga naitanom kalamugay nga atbang kaayo sa balay. Malas po daw na kay kana daw malunggay daw. Na day time na nga, ang mga dahon doon na mga tagak. Nga kay kana kong balay atbang man kaayo anak kung kita ng malunggay. So kung gina na kong bana kung nga malas man doon ang malunggay nga naadto sa atubangan sa balay. Nakita na ko sa YouTube. Ang tubag sa kumbana unsa sa pingsoy ra man na oy di ta magtutuoan na kay Christian man ta. Pero kana kung bana guys na siya dugo nga Chinese kay ngano. Ang middle name sa iyang papa oy. Oriyak no? Ang middle name sa iyang papa kay oy. Na kanang yap pod say na sa iyang papa kanang mainsa. Ang middle name sa iyang mama, si mama unsa? Yap. Yap. Ang middle name sa iyang mama Yap, ang middle name sa iyang papa oy. Ay kanino. Yap, yap. Ori kanang pure inchik na iyang mama, ug imong papa mo half no. Yang papa mo half. Pero dili siya magtutuo anang mga pingsi-pungsi guys. Mugitong gikan ko sa abroad guys, nanguling uli ko nagpalit ko mga decoration ng mga Chinese guys oh. Kay akong bana lagi na ay dugo nga Chinese pero di man siya mutuo guys kay Christian daw siya sa kuha man na siya ning kuan. Oh kana ipamalit na ko ni guys gikan na siya og kuan. Napagin na iyang habak o ano na kuan na gyud na siya oh. Mana mga kuan na mga Chinese na. Napa didto oh sa kung kuan. Kana kung mga kilid o mga Chinese okay na siya dugo Chinese. Ang problema kay dili na siya mutuo ana o tapa o. Gipamalitan ako siya ana gikan naglaing nasod. Dili daw siya Chinese, siya dili ko Chinese o mga kabayo, di ba? Kana mga kabayo o. Tapa o mga kabayo o. Sa dili ko Chinese kuan ko, Christian ko. Sa kuan naman na siya mosunod guys kay. Napon na sila kanang kuan nagbalik Islam po na iyang mama guys kay tungod sa ilang mga kayutaan sa nang panahon so nagbalik Islam. Pag ninyo namo gibiyaan niya tanan, gibiyaan niya ang pagka-Islam. Wala man gyud siya ining kanang kuan mong respeto lang sa iyang mama ba. Wala na siya nagkuan sa Islam. Wala na po siya wala po siya Chinese. Ning Christian na gid siya, ning kuan na gid sa kuan ning sunod na gid siya.
Mo na pasadaan na ko na magkuan di ay mga decoration sa Chinese kay mga nindot man pud ang tao na sul sa imong balay. Isut pug ang uban na guys gipanglabay jud nako guys. Daghan ba kay akong dalagikan lang nasod. Gipanglabay na lang jud nako kay Christian daw siya. Nga buak naman pud ng uban guys. Yan ang uban pud ana sa kanang mga kuan guys. Kanang mga Chinese nga mga decoration gipanghatag sa nako. Dere akong magulang atong nasa Bukidnon, napod ako kimbaki guys, gihatag nako. Kay para silang tindahan kay negosyante man to na sila hardware, na sila computeran. Nya mo install pud ako magulang og kanang solar. Dayon apod sila negosyo nga kanang Plus Express o naa sila ana hardware naa. O to gitagaan ako sila atong baki nga dako moy ibutang dito sa ilang tindahan kusog kay ilang tindahan pero biyag kay ang ilang negosyo ning boom. Una nga ito gipanghatag na kong uban. Ang uban nabilin. Mo na to so guys. So guys so diri ra tataman guys kay lagi magulagi ko mo taas guys kay ngano ako ang video dugay kay ma-upload so pasensya na gid kay mo guys ang importante nga maka-upload ko every day guys nakita ninyo ang ako mga video so salamat kayo sa inyong pag-subscribe guys sa ako ang YouTube channel og ayaw mo kalimot pag-follow like share sa ako ang Facebook page Facebook account sa akong TikTok og Reels og leave po mo sa inyong message so bye everyone sa inyong nakita sa akong mga videos yung nakatunan pag-leave mo og message. So, bye everyone. Ampik ng tanan. I love you all. God bless.